Mahayong buntag, mga higala, mga kaigsuunan ko ni Kristo. Niya kita sa adlaw, Biyernes sa sulod sa ikatulong nga semana sa ordinaryo nga panahon. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Aron kita maandam sa pagsaulog nining Santa Eucharistia, makinulsol kita pangayoon ta sa Ginoo ang iyang walay puas nga kaayo, ang iyang pasaylo sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ang absolusyon, kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadoon unta kita niya nga to sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, mandui ang among mga buhat aron makapahimuot kanimo ug himua nga magdaghan ang mga maayong buhat diha sa ngalan sa imong hinigugmang anak. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Manglingkod po. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Sa ting pamulak ni atong tuiga, ang panahon nga maoy ipamulong sa mga hari, aron pagpakigubat, gisugo ni David si Huab ug ang mga opisyal niya, ug ang tanang kasundaluhan sa Israel, aron paglaglag sa mga Amonihanon. O gilikusan nila ang Raba. Apan, nagpabilin si David sa Jerusalem. Usa kahapon ni Ana, tapos mubangon si David sa iyang higdaanan. Mipaso-paso siya sa atop sa iyang palasyo. Unya, nakita niyang naligo ang usa ka babae nga gwapa kaayo. Ug pakisusi si David mahitungod sa babay. May miingon kaniya, dili ba kini si Batseba man ang anak ni Eliam, asawa ni Uriah, ang Hitihanon? Gipakuha ni David ang babay, ug miadto siya kang David, ug nakigdulog si David kaniya. Ning higayuna, si Batseba bag-o pang giundangan sa rigla. Unya, mipauli siya sa iyang balay, ug namnamkon siya, ug iyang giingnan si David. Nagsabak ako. Busa, giingnan ni David si Huam. Paaria kanako si Uriah, ang Hitihanon. Ug ipadala ni Huab si Uriah ngadto kang David. Sa pag-atubang ni Uriah kang David, gipangutana siya bahin kang Huab ug sa mga sundalo, ug napakisayod siya bahin sa gubat. Unya, giingnan ni David si Uriah, pauli sa inyo ug paglipay-lipay. Migula si Uriah sa balay sa hari, ug unya gipasundan siya regalo gikan sa hari. Apan natulog si Uriah sa pultahan sa palasyo sa hari uban sa tanang gwardya sa iyang agalon. Ug wala mopauli sa iyang balay. Sa pagsulti nila kang David nga si Uriah wala mopauli sa ila, giingnan ni David si Uriah, dili ba gikan ka man nga nagbiyahe?
nganong wala ka man mo pauli sa inyo. Og si Uriah gidapit ni David, og mikaon siya og miinom. Naho atubangan sa hari, og gihubog siya sa hari. Pagkagabii, mihigda siya sa iyang higdaanan, uban sa mga gwardya sa hari. Apan wala siya mopauli sa ila. Niadtong buntaga, gisulatan ni David si Huwab og si Uriah, maoy naghatod niini. Gisulat niya kini, ibutang si Uriah dito sa nagunang mga sundalo, sa dapit diin nagpungasi ang panagway, panag-away, unya palayo kaniya aron siya mapukan og mamatay. Og sanglit gipalikusan man ni Huwab ang syudad, gibutang niya si Uriah sa dapit diin may isog nga mga kaaway. Og nanggula ang mga tao sa syudad og nakig-away kang Huwab. Nangapukan ang pipila sa mga sundalo ni David, lakip si Uriah. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Maluy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako, Diyos, diya sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaloy, papasang akong kalapasan. Hugasi akong mayo sa akong kasaypanan. Ug linisi ako sa akong kasalanan. Maluy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kay gila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay nga niya sa tunga tubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Maluy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Aron imon kang matarong diya sa imong hukom, ug may katarungan ka sa imong pagsilot. Sa tinuray diya sa kasaypanan na tao ako, ug diya sa salagi panamkon ako sa akong inahan. Maluy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Pandunga ko sa mga tingog sa kasadya ug kalipay. Ang mga bukog nga imong gidugmok magsadya. Ilingiw ang imong naong sa akong mga sala. O papasa ang tanan kong kalapasan. Maluy ka, Ginoo, kay nakasala kami.
lamdag ka o Ginoo sa gilakdan ko, ang pulong mo ang iwag sa dalan ko. Alleluia, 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 lamdag ka. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manasab kanin. kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumalat ni San Marcos. Himiyaw ni ka o Ginoo. Si Jesus miingon nga to sa katawhan ang gingharian sa Dios sama sa tao nga nagsabod ug binhi sa iyang uma. Ug samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta maoy nagpatubo ug nagpabunga sa mga tanom. Maoy muuna ang linghod nga punuan, unya mosunod ang iyang uhay, ug unya ang busok nga mga lugas. Ug inikahilog na galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butang nga ikatandi natong gingharian sa Dios, nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini? Sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kini dagko ug ang mga langgam manugdon ug magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao, ginamit ang ubang sambingay nga sama niini apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kun ang iyang mga tinun-an lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni ka o Kristo. Bisan ang mga pinili sa Dios, dili bag-o nila ang sala ug unsa ang sala. Pinili na kana sa Dios ha. Nga gani makaingon ka nga kaingon kitang tanan nga bisan sa labing mangilad nga lances o tentasyon o ang sala na mismo nga mahimo gani sa mga pinili sa Dios. O nga mag-inampuay gyud no ang matag usa. Kay ang gahom sa kangit-ngit dili gyud niyato na ma-underestimate no. Tan-awang nahitabo ni David. Mapukan niya ang mga nasod, mga dagkong nasod iyang mapildi. Pero sa usa lamang kahigayon, dili man gamay, dili man simple nga sala. Nagsugod lamang kini sa yano kaayo nga nakita sa mata, no? Kana lang gyud. Ug unya mingon tang ikumparar sa mga dagkong nasod nga iyang mailog pero wa gyud niya mailog ang usa ka higayon nga nakita niya si Batsiba, asawa ni Uriah. Wala siya sa panggubatan pero sa dihang mipahuway siya, tanawa asa mosulod ang kaaway diha sa pagluag, no? Pagkalma, bisan diha sa pagpahulay, no? Di ba? Usahay mahimo ning entitlement ang pagpili sa pag-uyon sa tentasyon. Kadaghan akong gibuhat gyud, kadaghan kinahanglan I deserve this. Unsay nahitabo nasayon na kita kung ngano kay ang gidala kita ngadto sa labing mangilad gyud nga buhat sa tao aron lang gyud nga
matabunan nato ang atong gibuhat nga sala. Mahimong maabot sa punto nga patio nato. Dunay pagpatay, dunay murder. Dili ni bag-o sa bagong panahon. Daghan ta mga igsuon nga naghikog o gani gipatay ngano man dili makaako nga at maatubang niya ang kangilad sa sala. Wala diha ang bana, o wala ba diha ang asawa, ingon ni ana. Gipatay gyud niya si Uriah, no? Nasayod kita ni ana. Gidala nga to sa labing pintas nga dapit sa panggubatan. Kay mahibaw-an man nga mabdos si Batsiba. Tanawa, unsa kini mga igsuon. Leksyon nato kini, gihatagan kita sa Ginoo nining kamatuoran nga unsay mahimo gyud sa kaaway. Unsa kangilad gyud ang sala. Projection lang ni, no? Tan-awon lang yun nato. Tan-awon natong kagalingon nga naa sa lugar ni David. Ikaduha, magpasalamat kita sa Ginoo. Dili lang sa mga dagkong victories against sin. Kanang kadaugan nato sa mga dagkong mga sala, nilampos na ni ana, di ta mo kumpiyansa ana. Ngano man, kay moabot pa ang mas mangilad pa. Pito kayawa na ang giingon sa ebanghelyo, laing parte sa ebanghelyo nga mo daog nimo. Kay nakadaog ka sa dako nga dagko nga mga gubat batok sa sala. Di gyud mo kumpiyansa. Ikatulo, let us be thankful for the little victories against sin. Pasalamat as Ginoo nini. Ginoo, salamat. Kagabi dihay tentasyon, Ginoo, salamat nga nakalampos ko. Dihay mangilad ka ay nga mahitabuon ta pero may balibad ka. Pasalamati gyud gihapon ang Ginoo. Kay with these little victories, mahimo tang magbadaugon na sa mga dagko. Kay kumukumpiyansa ta niining mga gagmay, sayo na lang kaayo ng pildihon tas mga dagko. No, mga practical kay nga tips ni Haring David. Salamat Ginoo niining imong pahinumdom. Amen. Mga pagampo sa katawhan, ihalan na itong mga pagampo puno sa paglaom o pagsalig sa makaluwas nga gahom sa Dios, nga dili na ito masabtan, kay dili na ito mahimo nga kita lamang ang pagdaog sa kadautan sa sala. Busa mo ingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan, padayong mulambo ug mahimong timailhan sa hustisya, sa gugma ug sa kamatuoran dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga isip matuhuong katilingban, maningkamot kita nga mulipang ang atong kinabuhi sa pagtuo ug matag adlaw pangitao nato ang Dios diha sa atong mga kalisdanan ug mga pag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang kabanayan, hilabi na ang atong mga anak, mutubo sa pagpuyo diha sa grasya, ug muhingkod ngadto sa katawhan nga sama kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton, malig-on diha sa ilang pagtuo, kay ilang manggihiusang ilang mga giantos ngadto sa mga pag-antos ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Ngay mo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Ngang atong mga hinigugma nga mitaliwan, mag-ani sa mga bunga sa kalinaw ug kalipay, dito sa Dios nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Langit nung Amahan, tabangi kami nga masabta namo ang kahinungdanon sa panahon nga kami nagkinabuhi. Himo ang abierto ang among kasing-kasing sa imong pulong aron sa kanunay magmabungahon kami og magmadaugon batok sa sala.
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamoro ng inyo, o ang ako nga sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan magagagahom sa tanan. Tuwaton untas, Ginoo, ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok ng santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang among mga halad, pagpasalamat kanimo sa among mga kadaugan batok sa sala. Nga sa pagsantos kanamo, imo untang itugot nga magluwas kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug sa uban sa mga anghela sa langit, nagasangyaw kami sa ilang walay hulong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoong, ikaw ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imo espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Mohata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining paan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga mo atubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo XIV, among Papa, ni Alberto, nuestro Obispo, ug sa tanan nga mga pari, sa mga relihiyosas. Hinumdumi sa mga mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang esposo, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga dahigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatagan ang kanimo makagagahom gamahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita karon sa Amahan. Amahan namu, nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit, ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaluwa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Kay imong man naging harian ng gahom ug himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa tong panag-inig sa unay. Ang kalinaw manaa kaninyo. Kalinaw, sister. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala bulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko ang ngayong kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang ug mamaya ako. Ang lawang sugdugo ni Kristo magamping unta kanato ngadto sa kinabuhing dayon alang kanato mo dawat niini. Amen. Duol kamo sa Ginoo ug padan-ag kamo ug dili kamo kaulawan. Salmo 33:6. Magampo kita. O Dios nga magkagagahom itugot ka namo nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi maglipay kami kanunay sa imong hatag pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang Santa Eucharistia, dadan ninyo ang kalinaw sa Diyos. Salamat sa Diyos. Maayong buntag kaninyong tanan, pag-amping.